Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maadtong buntag may gala si Dr. Kagapi ni sa Doktor sa Kahanginan. Tinuon ang giingon ni Dennis nga mag-live yung kog Lunes may gala kay di ko kabulog unsay load na ko sa Martes hangtod na sa Sabado ba. So unang at least dili ko ma-absent sa Doktor sa Kahanginan. Di na inyo ma-miss kay makita gid ako may gala nga daghan kay matunan. Daghan kay kog masulti nga importante gid sa inyong kinabuhi ba. Usahay gid kana ganing bahurot na lang inyong kwarta kay mali-mali mo magsugod pagpatambal. Mao gani number 1. Number 2, magpataka lang mo inong tambal. Number 3, mas kusog pa tong silingan mo, istorya. Mas kusog pang kumpare, ay, pre, maayo kayo tambala, pre, in town, Santa Cruz, Digos. Di na ba yung pareho ang tao, no? Naiuban, malibang manguros. Ha? Tinuod yun na, lahi-lahi ganun tao ang mga higala, dili na siya pareho. O katong isulti ni Dennis nga, di nyo kumutubag sa inyong mga tawag, labor sa personal phone, nga naman. Sa kadaghan nga motawag sa ako sa ospital may kala wala na kay panahon jud usahay alas 2 alas 3 kadlawon manawag ang ospital. Mumata ko ana ba? Unsa naman nagkatulog na ko? Pila ko katuig may kala nga gamay ra gyud kong katulog pero ni ko na ni tigbak may kala karon nga tiguang nako sus dali na kay ko magpalpitik ba. Sa una, makulbaan ko kung opera. Karon gamay lang kayong tawag sa ospital ay Santa Cruz, Digos. Di na ako kabalik tulog na ba? Mao nang di jud ko motubag sa inyong mga tawag. Maski pag ihatag ni Dennis ng number na ko sa inyo, di ko matubag. Ay kaduha, nandiyan sa inyong ugali iba nga himuon ko ambulance. Naon sa man mo? Ha? Manawag, Dok, tabangin taon ko, Dok, kung saan na ko niya kung mama, Dok. Tubag ko nga, dala sa ospital. Kung saan mo naman ipagdala sa ospital, Dok, may kwarta. Santa Cruz, Digos. Kung saan mo, tanaw mo sa ako, swa? Ha? Pastilan. Ewan, Dok, dili ko ka kasulod sa imong YouTube, Dok, kay wak ko'y load. Take na mo, sige lang kang text, sige lang Facebook. Wak ko'y load. Nya di lang ka pangutara ka dito. Inang tabi-taw mga manawag mo dito, diagnose sa akong mobile app dito mangutana ka ito bukuntog mo. At least naalam mo yung contribution sa akong knowledge may galaw. Urag kon ba kaning sa tawag ng kon ba? Charity. Tiyo mo na gikan sa eksperto mutubag sa inyong problema. Basta dili na ko matubagan ng mga tawag-tawag. Sorry na lang mo. Lugayan, di na dyan ko matubag ninyo. Ako yung sekretary matubag ninyo, may gala. Okay. Nako'y anunsyo sa inyo karong buntaga, may gala ba nga makalibugation. Libog na dyan kay ko. Maski ako, libog na dyan ko kay may gala. Bago lang. Niaging adlaw, ni-announce ang WHO, World Health Organization, nga dili makatakod ang COVID sa hangin. Patay kang bata ka. Unsa naman ni taon atong tuhuan. Pila na taka bulan nagmaskara. Nya nag-impose pag yung tuo nga face shield. Sa tibuok kalibutan way face shield. Davao City ra yung tao na siya. Buot-buot. Napiti na yung lisura, mag-drive kung na ay face shield. Lisod kayo mo ginawa kung napakay face mask, napakay kay face shield. Nakakita ba dahi ka? Alam ba kami mga tigulang, kita ba dahi ka anang, makatrabaho ba dahi ka na kay face shield? Tiloy. Kasi makita na mo nga doble naman na mo makita, basta nakasalamin na ka, di na mo mabasa ba? Testingin og adtog ATM. Naka-face shield ka, mabasa ba dyan ng numero? Sus, in town.
Wala gyud mo naghuna-una ba mag-impose mo mag-impose mo og kanang rule. Wala mo naghuna-una sa sitwasyon sa public ba. Pagka pagan sus in town. Mao ni siya may gala nga butbuot mangutana mo sa inyong advisor. Ang advisor po igo ra ng lingkod na diba? Kulang na sa research. Tanawa karon. Ni-declare ang WHO nga dili makatakod ang COVID-19 mga manang pinaagi sa istorya. Pati sa laway wala. Ningon lagi ko nga naunsa naman tao ni nga pirti na natong dugaya na ginamit og face mask. Ngano man ning matakdan man gyapon ning uban. Ako may gala. Unaala na ninyo. Kada adlaw magtan-aw og pasyente. Dili na mo minus og 30 karon sa una 100 man. Karon di na mo minus og 30 ba. Sigurado gyud na naagi mo positive ana nila. Pero akong protection may gala, mata na lang ko'y magawas. Mayroon lagi ng ubang mga tigulang na akong pasyente, Dok. Mata na lang na makita na mo, Dok. Di man para sa una, mag-ngisi, mag-yug kagyod. Saan na ito, di, gagi-impose mong yun na yun. Nya, karon mayroon ng WHO nga, dili makatakot. Monsa naman tao niyo, turn around ni siya, may gala ba? Kisa naman tuhuan na ito karon. Katong Wuhan Investigative Group, gikan sa Amerika. Unsay gihimo dito sa China. Imbis mag-imbestiga kung unsa nay asa gikan, unsa gyud tinuod anang COVID-19 kung gikan mo gyud sa China, kung sa ilang gitan-aw, ang mga laboratory sa Wuhan nga dili related sa COVID. Kung sa gibutan nga findings, China is dirty, wala. Muna gitawag sa mga kadaghanan sa mga tao sa World Health Organization, xenophobic findings. Sabot ba mo, ana? Xenophobic findings. Tungod sa ilang kalagot sa China, puro kadaot ang ginasulti. Pero tanawa, kung kibalo lang mo may gala kung ako dili man jud ko di man ko pabor China o Amerika na gusto nako Pilipino. Bahala na mo magpatyanay mo diha basta Pilipino lang yun. Ibalik bitaw ko dres Pilipinas imbes nga immigrant ko sa Australia may gala. Wala pinidayon. Di ko gusto mo pahid og lubot sa Australiano. Balik ko diri kay ganahan man jud ko magtambal og Pilipino. Kaning ilang gusto lang nila mag-away-away ba? Kung tanaw nimo ang mga syudad sa China, progressive kayo. Sa bullet trains lang may istorya ko sa inyo about sa China kay halos tanan mo istorya kadautan man. Kung western media mo istorya sa inyo, kadautan jud pirmi basta kay naman ko yung mga amigo sa China, na ako sa Shenzhen, na ako amigo sa Shanghai, na sa Beijing, magsige nag-text sa ako sa akong Facebook. Mag-share katong mga taga Malaysian, nga Chinese, sa Hong Kong, naghangkay ko mga amigo may gala. Kasi sila po mag-share sa mga picture sa mga bagong syudad sa China may gala. Kung wala mo kakita ng mga picture sa China, makaingon yun mo yun nga. Layo aras Amerika. Sus, in town. Ang ultimo nga katong syudad gani sa una may gala nga purong mabarong-barong sa Guangzhou. Amot lang ko nakakita mo mga picture sa Guangzhou sa una may gala. Ang Guangzhou sa una, mga siguro 20 years ago, murag salmunan ba? Murag salmunan may gala. Wala sinso. Pero karon in town. Ang building pa lang may pagkagwapo sa mga building. Di ka katuong. Guangzhou ba ni? Dito man yung Beijing may gana. Dito ko Shanghai. Ang Shanghai karon pastil ang layo ra kay New York.
Pagkagwapo niya ang kita mo bullet train nga napulo ka buok ng parking. Napulo ka buok dili ka isa. Sus in town. Ang France pila lang ka buok bullet train. Ha? Ang Amerika wala yata. Walay bullet train ang Amerika may gano'n. May pang Beijing kay urang taxi nila ng ilang bullet train magikan sa airport paingon sa proper sa Beijing. Ay, imbis ko ng tulo ka oras sa taxi, 30 minutos may gila. Basta lagi urang galupad ng bullet train nga makita ni mga urang wala man gitungkad sa railway. Perting asensuha gid may gala. Amot lang sa inyo kay mingon mo nga kusig bias kay ko kay dagang amigo mga Chinese. Dagang amigo nga halos katunga sa akong classmate to sa Amerika may gala. Nya puro negative sa China. China hugaw kay na. Dito intahan ko sa China may gala. Dito ko sa Beijing. Unsay nas tunga-tunga sa kalsada sa Beijing? Kita ba mo ingana nga dagko kay mga roses may galason maibog yung kagid in town. Sige kung tan-aw sa mga kalsada ba piting limpyo oy. Sa kilid. Sa kilid roses ay puro na sa pula perting ka kuha tan-aw. Kay gisuroy man ganang kung Beijing yun gikan sa Great Wall paingon dito sa mga sulok-sulok sa China kay nangita lagi kog barong-barong kay mo may makita na tas picture nga public kayong insect isus in town. Kato di ay gapuyo dito sa mga gagmay kayo nga one-story building may gala. Mo to'y pinakadato sa China, sus in town. Ang nagaparking dito Mercedes-Benz lang, Rolls-Royce lang. Naalala na ninyo unsa ka kuan kay siya. Nya mo pay pag sakay na po sa eroplano pa uli ba. Ang nakabutang sa Philippine Airlines ka man newspaper, bidding very foggy. Gikan diya ko dito. Foggy sa imong L. Nga sus. Hangin pa kayo, bugnaw pa kayo. Nakaingon di akong misis nga. Pagkagwapo sa bidding. Ay, niya ang ilang mga temple ba kay ako, istorya na lang ko sa inyo may gala kay medyo fed up na ko sa mga backfire Amerikano. Ang ilang mga old traditional buildings katong palace gani, katong mga forbidden city. Ay binimong na yung mga basurahan, daplin, wala sus pagkalimpyo niya. Di ba? Hadlok ng itag komunista. Hadlok kay tag mga military sa komunista. Kaya mo, may ipapicture dito sa Western. Pagsulod na ko sa Forbidden City ba, ang mga sundalo, nagsuroy-suroy, walay baril. Walay mga baril. Unya, dili po din nga stricto kayo. Tanaw sa imo, ay wala in town. Sus. Makikamigo pa sa mga bata, magdula pa ang sundalo ba? Mga batanon man. Makikamigo. Niya gamay English. How are you? How are you? Mura pa isulti kay mo kang paibaw ang English. So, dito man jud ko sa Tiananmen Square. Kato bang sikat kaayo sa western media ba nga tangke iyang atubangon ang katong mga realista, iyang atubangon ang tangke. Kabalo ka sa petako na siya ing petako sa Davao City ba. Nya kay kritiko lagi kay utok kay West. Pirmi ta maminaw sa Amerika. Pirmi ta maminaw sa Amerika sus ultimo man sa Dublin may gala ba. Ang Dublin puro mga bulak pating kapuha lagi yung ko nga dili man ni maong picture sa western media sa China nya courteous kay mga bata. Di man hinong kabalo mo in English pero ang sa ito bisa ang sa ito taga Chinese good morning sa ni hao ma sa
Mo isulti sa imo, good morning. Good morning, sige baw, sige baw. Mga gagmayng bata, god. Ha? O, ni hao. Sige, ni hao. Ana, maulaw na po ka, di, mubaw po ka. Ni hao. O, mubaw po ka ba kay courteous kay sus. Sorry, sa Davao City, may ganyan na mo good morning ba? Ha? Sorry, what? Adto kang San Pedro, di ba nabay mo pansinin mo, banggaan pa ka. Dito sa mga bata ba? Nagdula lagi. Pag magdula, pag mungundang, kung naay mo aging mga foreigner. Basta foreigner, gani ka, mo respeto sila ba? Good morning sila, mubaw. O? Kunya, sa grocery gyud dito gyud tingala gyud ko sa grocery may gala. Kay kita diri sa grocery nato diri di man ka pansinon sa tindira. Ha? Tanaw lang ka. Unless yung sit dito dulon din ka sa tindira may gala. Kung kabalo siyang Pilipino ka, ha? Tanga muta naman sila. Philippine o Malaysian, pag mayroon ka, Philippine, Pacquiao. O. Kasi ito bag, maganda, umaga. Mga ganda, umaga. Dito ko sa ilang dito man ko sa Olympic nila, circle. Ha? Dito ko. At sulod ko sa ang mga tindahan dito, kag may kay tindahan, to sa ilalong underground. Wala sa gawas, kana bang tindira, mga tindahan. Wala dito sa underground kamad to. Ay, mga tindahan dito. Tingnan ka na. Tinagalog na. Ay, kala ba? Bili na kayo. Oh, mura lang, mura. Oh, mo lagi. Bagyaan ka o, relo. Oh, Rolex. Original, Rolex. Tanaw ni mo, Rolex. Dili kay Rolex. Pag tanaw ni mo, Rolex, giliyay. Rolex ang pangalan sa relo. Dili Rolex. Awa din ng atik. Pangalan po, Rolex po. Daghan yung kay fake. Daghan yung kay fake nga mga baligya ba. Pero, masulti man sila nga made China. Made Guangzhou. Made Shenzhen. Mo na yung sa tinuod nga sitwasyon na gala. Dili mo kabasaan na sa Facebook, newspaper, sa radyo, komentaryo nga ingana ang sitwasyon sa China. Sukad pag adto na ko dito, wa ko kadungog favorable nga istorya ba. Pero kani akong mga amigo sa Malaysia kay pro Chinese man yun. Magpadala ng ilang picture. Unsa na picture karon sa Beijing? Sus mga bagong building kay ni adto mi dito 3 years ago man siguro to. Sus, wala man ko kita aning building ani. Na may mga building dito nga guwapo kay pagka-design na ito. Adi ka katuo nga insig dito? Sila dito sa Shanghai. Kano siya, dako kay na siyang Shanghai. Ang main city, nasa dako kay nga island, ang mainland, na napoy island. Pag madto ka sa island, napoy restaurant nga perteng taasa sus in town. Nay tower dito nga restaurant. Makita ni mong tibuok Shanghai. Pagkagwapo kay girl. Di kalupig. Layo kayong New York. Sus! Makaingon yung kagad. Di man gini ang istorya nila, mga insect. Hegemonos. Sa may pasabot sa hegemonos. Conquer. Ilang kungkirong tibuok kalibutan. Dili ay. Kato daw, mahingon na tang province sa China. Kung sige, gihingon nila sa Sri Lanka, mahigala. Muka naman, mubagsak naman ang Sri Lankan government. Walay funds. Negative na siya sa World Bank. Di na siya pahulamon. Di, completely bankrupt din ang Sri Lanka, mahigala. Ningon ng China, we will help you because you are our neighbor. Ipautang siya, bilyon-bilyon, mahigala ba. Ang unsay kapalit nga ang Sri Lankan trabaho sa China. Ano na alam ba tagaan ng trabaho? Mali day na.
Naa dito sa isa ka lugar sa Africa may gala. Ha? Wala na, negative ang ilang ekonomiya. Tiyo mo na nga, mapalit sila sukar, isa ka kilo, magdala sila isa ka supot nga kwarta. Grabe yung kaigod, lisod yung kaigod. Kung sa gihimo sa kwan, kung sa gihimo sa Chinese. Ang ilang main problem, nga na sila transport nga to sa main city o sa ilang provinces, gihimo ang railway may gana. Gihimo ang railway. Unya ako na magyud. Ang terms sa utang nga ang mga professionals o mga workers sa katong lugar sa Africa motrabaho sa China. Kaya ang gusto man gud sa mga Chinese may kala nga kana mga dirty jobs kanang janitor. Kaya wala na may motrabaho dito puro man ang dato na. Mo na ilang ipatrabaho dito domestic helper, kanang mga maglimpyo sa mga lugar nila. Ano gusto nila? Kaya mga tigulang man ang katrabaho. Pagsulod nimo sa Beijing Airport, dito sa airport, makita nimo mga tigulang ng limpyo sa wall ba? Tag-70 ng edad, 80 ng edad, di man sila paundangon ang mga Chinese nga tigulang. Pag-aahin ng trabaho. Pero katong mga kwan lang, kwan na to, kanang kwan na siguro to, honorarium lang siguro to. Pero wala, dili board ang mga tiguang insect dito may gana. They work. Makita nimo nga pag alas 5 sa hapon, paano na mga tigulang may gana pa uli. Doon ra po kayo, uban nga bisikleta. Mas daghan pagyapon ang bisikleta makita nimo, pero sa tupad sa bisikleta, Mercedes-Benz, Rolls-Royce, mga BMW, sige ko kayo, nagsakay man ko sa tourist bus, ihap na akong mga sakyanan, sus, gamay ra kayo na malit, Toyota dito may gano'n. Puro European cars, naunala na ninyo. Dili ka kakita dito o kanang puro Toyota, mga Mazda, mga para sa ato dere, mga pick-up, wala puro nga mga Lamborghini, mga Ferrari, sus, datuan na ganyan mga insik Maulaw ta. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Kanina, ang numero nga ginagamit ng motor sa radyo Megara sa Doktor sa Kahanginan ay 0995-414-2609. O kung mangutana mo, kung na ako'y clinic, wala, kung na ba ko'y magsayo ba ko sa clinic, o na ba ko'y operasyon, asa ba ko mag-igat-igat, ang akong sekretary inyong mutanon. Ayaw ko pangutana kay wala di ko'y panahon mutanaw ng cellphone usahay ba. So, ang iyang numero is 0995-221-8007. 0995-221-8007. Pasabot nga i-text ninyo. Ayaw mong tawag. Kay usahay, nag-opera mi ba? Di na siya kabalog assess mo paingon. Nag-assist siya sa ako na nag-opera. Di mag-opera man ko sa clinic. Malibog na siya ba? Asa siya paingon? Matubag ba siya sa cellphone? Matubag ba siya sa telephone? Niya mga tanang na Dr. Kagapi, Santa Cruz Digos. Usahay, libogation na yung kayong sekretary ba? Text lang. Tubag lagi na siya. Di maabot ng karong mahuman tong tuiga ba? Tubag yun na siya. 0916-828-6190. Anak, 10-year-old. Nagahubag ang mata. Kung sa kahay iyang diferensya. Nagsugod tong Monday. Nawala. Mubalik na po. Salamat, Santa Cruz del Sur. Ang hubag sa mata manang. Kung naalas kalimutaw, kanibang iyang kalimutaw got, kanibang iyang palpibra, why problema na siya? Kay usually, buinggit lang man na siya. Pero doon na kabuk klase ang buinggit, na isa nga sis yun, ang isa infection lang yun. So, ang katong sis, kuhawan yun na siya. Pero katong buinggit lang, antibiotic lang na siya. Patakan lang na ang mata, kung iba, painom mo ng antibiotic. Sa una, puro patak niya. Dugay man kay mahuman. So, ginapainom na lang antibiotic. Kaya man siya gubag sa lubot gapon. So, ginapainom na siya. So, adto ka o pediatrician, kay Santa Cruz man ka, ang butong nagka-practice pa ba si Doktora sa apelyido ng akong
classmate sa seminaryo eh. Ang bana niya, Pakaira no? Pakaira. Doktora Pakaira, basig napal, ng practice pa siguro, pero tiguang naman gud mi, basig ni-retire na po. Halos katunga sa akong classmate na igala nag-retire na. So, ako na lang nabiling ng tikaw-tikaw diri, wala pa yun retire kay, tipikid, grabe yun, di mahuman. Okay, 0930-969-1491, 65-year-old female Hagunoy. Nag-take mefenamic 500 mg since 2017 para sa akong arthritis. Every 2 days, unsa man ang side effect. Okay. Kani, kalimot ko kung istorya ano yung mga side effects sa mga tambal na gala. Pero, ang mefenamic, o pangalan nga brand name nga sikat kayo, ang constant, daghang kini siya side effect. Kung ihatag na siya sa below 5 years old, katong syrup ba may mefenamic, iyang pugnan ang paghimo og dugo sa bata. Mag-develop pag ganing uban og a plastic anemia. Unsay pasabot sa plastic anemia? Di siya mohimo og hemoglobin, kanang pula sa dugo. Dili siya mohimo og puti nga dugo. Di siya mohimo og platelets. Una disgrasya gyud ang bata nga nagapaingon sa dengue, unya painom mo nimo mefenamic. Pero kay tiguang naman kanang ang side effect ana kadaghanan gyud mag-hyperacidity. Kay ang mefenamic may gala, ora na siya manghod-manghod sa ibuprofen. Kaya lang safer than ibuprofen. Kana ba mga alaksan, kana mga ano. So kung mainom gani ka mefenamic, dili na nimo sa gunsunon. Kay ang effect niya short lang yung kayo. 4 hours lang yung effect. May gani maabot og 4 hours, 30 minutes lang gani, masakit na po. So dili siya mao nga tambal para sa arthritis nang. Pero kung gusto ka kanang safe lang yun siya kayo, kana okay ra. Pero sa tanang mga tambal para sa arthritis, pinakakuha na siya. Kung taxi man tong kuan, itong mga silicoxib, mga ingana, kana may mefenamic, tricycle na ba? Wala gyud sa kategory nga magtambal og arthritis gyud. So kung tulo na ka katuig nagainom og mefenamic ng mali, pakonsulta og doktor. Kinaagi maayo ana. Nay mas maayo ana. Dili man ka side effect. At the same time, makahatag og longer period of pain relief. Ang pasabota na sa Bisaya pa, walay sakit, mga dugay-dugay, mga paingon sa unom, paingon sa 8 ka oras. Dili para sa mefenamic, kaya usually short, gikan lang sa 30 minutes, paingon sa 1 hour. Ginagamit lang na sa mga ordinary o small nga sakit. 0926-820-4347. Mangutana unta ko kung say tambal sa naay parte sa utok, kulang og oxygen unya malipong. Taka ra kag isar ka parte sila sa utok kulang oxygen. Giyon sa nimo pagkabalo. Santa Cruz di ko suro mo banadam na. Dili mo kabalo na Kung malipong gani mo, daghan kang rason na sus in town pagkadaghana gikan sa imong utok kay kung na kayo stress na kayo paingon sa imong kasing-kasing kulang ang oxygen sa lungs. Ang imong kidney nagaminuang na ang imong anti-sus pastila daghan. Ang libro ana may gala baga pa sa Biblia. Kay panganlan ako to tanan mga unsay ko sa vertigo sa lipong. Di ta maguman dun ba? Basig sunod tuig pa di pagyapon gumaman. O na siya unsay tambal sa vertigo? Tambal? Walay tambal sa vertigo in town. Kay sintomas man ng vertigo. Dili na siya sakit. Ang pasabot na sintomas sa sakit. Kaya ang rason nga nung vertigo kadaghan kayo gikan sa mata, paingon sa dalunggan, paingon sa baba, paingon sa tliog, sus. Pagkadaghan yun in town. Hello, good morning. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Hello, cellphone. May buntag, Dok. Mayang buntag, kusog-kusogay imong tingog doy kay para pagkantahon ta kasunod. Dok na lang ko'y pangutana, Dok. Unsa man? Pati sa akong likod, murag magsakit akong likod, murag sige kuhan, pitik-pitik. Kung murag lang ang tambal ana, murag pod. Kuhan mo akong, daw nagpa-x-ray ko, okay man akong
resulta sa x-ray, Dok. Dili man na siya tanan sakit kita sa X-ray doy. Pila edad nimo? Mag-40 na ako karon sa kuan, Dok, sa Mayo. Pambuka dagang payat. Tama-tama lang, Dok, kay dati, ni tambo ko, nagpa-reduce ko karon kay high blood ko. Unya, pwede na kay fight kang Pacquiao. Ay, murag di pa pwede, Dok. Unsay trabaho nimo doy kay bata pa ka kayo, unsay trabaho nimo? Nakuhan ko, Dok, sa katong gagmay pa mi, nakuhan mi sa Basakan, sa Davao mi. Karon na ako diri sa Manila. Unsay trabaho? Ako diri nag-drive. Sa drive ka, unsay gi-drive nimo, PUJ o taxi? Sinwheeler, Dok, delivery og bugas. Ay. Kanang usually gyud mag-drive ka diya sa Manila, mura kag naghalok sa imong manubela kay ngadlok man ka bunggo. So usually ang imong posture anadom, ang posture nimo ana bako ra ka kayo. Bako ka kayo. Sibi, pag mo bugat ko, Dok, mo dagdag og kuan, timba mo abot og 75 karon 72 na lang. Height nimo, Pilay height nimo? 5'5", Dok. 5'5". Tama gyud na siya. Ang imong posture gyud ay dili na makita sa X-ray. Dili na makita sa X-ray. Ipatan-aw gyud na siya og kanang orthopedic surgeon diha. Asa man kadapit kay na may mga libreng hospital. Diri ko sa Pandatan, Manila, Dok. Diha nang kapadto sa PGH kay libre man ang konsulta diha. PGH. Oh, konsulta ka ko di ba Pandakan man ko non. Siguro layo-layo ba ka sa ko ano? Sa Tondo, layo man ka no? Medyo kuan kaya ko at Tondo. Okay, nasa Tondo Gen. Dako na kayo na isang hospital dong, Tondo General Hospital. Dako na kayo na isang hospital. Libre na po na siya diya. Ana diya ba kay na may mga ortho diya. Orthopedic. Orthopedics. Dili na makita sa X-ray. Sayang na to imong ibayaran. Mao jud, Dok, kay kuan matulog og to, Dok. Inigutan ako mo luwa ko. May sagol gamay dugo, mo tong nakulbaan ko. Nagpa-sputum na ka. Wala pa noon, Dok. Pa-sputum, pa-examine ng sputum, nailibre diya sa kuan, na may chest center diya sa, layo-layo po yun to, kay naman to sa Pasay. Kung sa'y duol sa imo diya nga chest center, magpa-sputum ka dito, kay libre man na, libre sa gobyerno. Naabot diri sa mga center, Dok, na anak. Libre na siya, libre. Kung nakulbaan ko, kung nagkuhan ko sa akong mga ginikanan diya sa Kalinan karon. Kung nagkuhan sa kuhan, napakuhan din sa imong radyo. Sa studio. Kung mga igsoon sa imo nagkuhan sa mga kuhan Lagi. Kanang mga igsoon. siguraduha lang yun nga, wala man gagasigarilyo, no? Wala na, Dok, kaunan. Sigarilyo ko pero dili po dagdugay. Kano sa man ka ni undang? Maduha na katuig, Dok. Bago pa lang. Pagpila ka pak imong ginasigarilyo sa una. Kuha naman nun, Dok, siguro di man ko makahurot og napulo siguro sa isa ka adlaw. Napoy posibilidad nga na kay bronchiectasis na ay lugar sa imong baga nga nibuto ang ugat mo nang luwa kag dugo. Dili man tanan luwa og dugo TB na may laing daghang sakit. Daghang sakit nga magluwa kag dugo. Okay, so himo atong sputum sa doy para sigurado kung dili ba TB o unsa ba. Okay? Sige, Dok, salamat kayo, Dok. Sige, okay. Maayo kinakasulod. Usahay man go dili gid mo kasulod may gala basta kung kay magpusot-pusot mong guning tawag. Tibo kalibutan ba? Usahay ganin na mga nawag sa Saudi. Timingon lang nila ang oras nato diri sa Pilipinas para mangutana. Usahay lagi magkabuang-buang kog tubag kay ang diagnosis dito sa nagpatanaw siya og kuan cyst daw sa tutoy. Unsay giingon sa Egyptian nga doktor dito kay gala. Ayaw pa ilabti kay mudaghan daw. Mura man po kanang kuan manutho diri sa Pilipinas. Sa klase na siya. Hello, good morning. Hello, cellphone. Buntag, Dok. Mayong buntag. Usay ato day. Kanang, dili niya ako, Dok. Bata ako ni Bayaw. Baga kanang,
kuha na gina sa 66 stroke unya ang iya bitang tuhod sa pag siya ang stroke na mupong ba unya dili siya talakaw ug wa dili siya mag gabay ug siya bitang dok iya idus dili siya talakaw ba. Arthritis mo na. Nya na Oh. arthritis na siya dok niya namupong niya na dok arthritis. Langon, hubag man na kayo, mura man nag paag o lapinig, hubag man kayo na sakit kay lihok. Patanaw mo. Ako man ang bayang gisubo ko ko na si radyo ba. Lagi, ipato na siya doktor. Oy, kay na may mga injection nga, magdugay-dugay po ang epekto. Di naman makaya. Anya makuha ang upong da kana mabuukot da. Alam mo, kaya na may mga tabletas nga inumun o kano injection ba, kung di na yun makaya sa kuan, di na yun makaya sa tabletas lang, mga injection po. Kaya di naman siya kalakaw kung dili mo gabay og siya iduso ang matimbang yang lawas matumba naman siya. Mao gyud, mao na siya ipatanaw doktor oy. Ayo sa totoo. Oh. Ipa-in-English. Oh. Kaya wala ko totoo, boy patik up tinagdoktor kasi napatoo niya. Pagdahilan sa pandemic mo na ko ipatik up niya, di wala mapatik up. Mao. Unahon pa mang Bisaya sa in-English. In-English sa bago magbinisaya, okay? Tuo ba man sa binisaya? Dito na binisaya. Palitin na lang 2x2 kung ingana. Nigipakuan, di patagna-tagna ba? Ipakuha siya, paihi dito sa kanang kahoy gani nga nay dili ingon nato. Mora. Sige Doc, salamat sa ako sa inon. Sige. Taon, ha? Sa bolo yan nga tagna lang. Patagna doktor eh. Sus, in town. Tagga na kayong doktor ang may trabaho. 0906-656-3648. Bago lang itanggalan o simento sa tiil. Dagahubag pa siya. Labi nang nakababa ang tiil. Unsay maayo warm compress or cold compress. Kung gusto ka mawala ang sakit, warm compress. Kung gusto ka mawala ang hubag, cold compress. Muna yung diferensya nila. Ang tiil nga na-fracture o nabali ang bukog will take about 6 months bago mawala ang hubag. Pag itamak na nimo siya, muhubag yun na siya yun kay ano, ang bukog may dugay kay maayo na siya. Alam mo yung tiguwang na ka? Dugay ka na siya maayo. Makita sa x-ray nga nagahimo na siya og kalos. Ang pasabot sa kalos may gala, nagahimo na siya kanang kugad. Pero wala pa na maayo sa ilalong. Wala pa na siya maayo. Pag maghimo na siya kugad, urag preparasyon na siya nga ayuhon niya ang bukog. Pag makita ng kalos may gala, mao na tanggalon na nila ang simento kay wa na may mahimo ang simento. Di lang yun ka ilakaw dugay kay magwak magigihapon. So mao na ang sitwasyon sa mga ingana fracture may gala. Ayaw mo expect nga maayo na dayon kay daghan pa kaayon komplikasyon na. Kuhaon pa ng kanang stainless diha. Ang uban di naman kuhaon. Pero mutingog lagi ka masulod ka sa airport. Muna problema. Nya ang posibilidad nga dili siya mohimo og dugo may gala katong bone marrow kay natong dugo gikan ba sa itong mga bukog. Pag dili siya kuhaon, di po siya mohimo og mga hemoglobin, white blood cell, ana. So napo siya side effect kung dili kuhaon. So ang sitwasyon sa fracture may gala will take time. Maski pag mainom kag mga isa ka sakong calcium, wala. Maski pag mainom kag isa ka tarong folic acid, wala. Maski na mainom ko isa ka budigang vitamin C, wala gyapon ay effect. Magngisi na lang yung kayo. Ang kaibalo may galang na doktor ba? Magngisi lang yun sa inyo. Dok, nakainom ko vitamin C para protection sa COVID. Wakap yapi. Kung ako pa ang COVID ba, mag-back up may ugog katawa sa inyo. Sus in town. Dili man siya buhi nga kaga protein material man siya mga manong protein. Pasabot ana dili siya buhi. Ay ambot ninyo. Di ko ka explain ana kung saan ang protein. 0965-297-0859, 41-year-old nephew. Diagnose abdomen aneurysm. Ano po ang cause at symptoms? Ano dapat na gamot? Salamat. Wala siya'y tambal ang aneurysm.
Ang meaning sa abdominal aortic aneurysm, kaya ang iyang ugat, nagisi ang iyang wall. Nagisi. Kaya tulungan ka-layer ng atong ugat diri sa atong tiyan. Kaya nagkakit, nagadala man na siya og daghang kaing dugo, kusog kaing presyon. Pag mabuslot na nimong aneurysm, mabuslot nimo ng ugat sa tiyan, maabot kisami ang dugo ba? So, kusog yung kaing siya. So, ang usa ka tawo nga naghimog aneurysm, nagpasabot nga congenital na siya. Sukad sa pagkabata niya, nana siya, usually, mana na siya sa iyang mga relatives nga naay aneurysm po. Walay tableta sa operasyon na siya mga manong. Ang operasyon dili mahuman og 5 ka oras. Kambyuhan ang ugat. Dili interior sa bisikleta noy. Dili interior sa bisikleta ibalhin, kambyo. Kuha na siya, Dacron polysynthetic nga materialis. Mura na siya nylon nga ugat may gala. Ang uban gikan sa baboy. Pero daghan man kayo mo allergic. So nagtabo, naghimo sila synthetic. Muna isumpay dito kuhaon tong aneurysm bago isumpay. Bago isumpay. So muna siya ang aneurysm, wala na operasyon na siya. And usually mahurot ang kwarta na sa pamilya. Kaya maabot man yun kung sa akong experience, maabot yung mga 500,000 na paingon sa 1 million ang pag-opera. Walay panahon, si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.